Sa may bukya. Eh, kamay ka ng bukya. Oh, ako. Katol ba kina? Katol na, laban na na. Buhi ko. Katol na kina. Buhi ko na. Boy. Ah, Katol ko sana. Inom bitaw ko dito lang na idyon sa unad. tuba. Napay tam ilaban tam masakar. Apil na oy, tuom ka na oy. Gi wag ya darag. Kuha. Tarong ang. Sagot mo ito sila kasi matagbuan kuha ako. May flash mo. Oy, flash mga us ibis ko. Ay ako ni masa dong ni.